Okay, madam. Jeffrey, ayo sa iyo ha. Antay, una minutos kalabay, alas 5 sa kabunan, nagpaminaw kapustiwa, arbe 5, kurenta na kurang dial, sa inyong radio, kinigapon ang inyong anchorman, Danny Cuntas, magalamang kikoban kaninyo, sa batiko sa pagto, nanukan sa Plaza Independencia, then kutob alas 6, magala, ang batiko sa pagto, sa gapon, ato kabas, master control, si Chief Engineer Ludi Adiura, ikaw na sa ato makaubala, sa first of DYRB, o sa ato masuk, individu, kabisang, binaw, lukum na, tipong kalimutan, kakiria ito, abrukas, makita, madungo, pinagila, sa paglagon, sa tasa-taksa, na ito, ka internet, sa ato website, nga ako nagingon ka ganina. Samtang niya ta sa ribandang side mega nga rin atong paunong si Ruler Casa sa iyang kaugalingong opinion sa tubag pamayat ni Alvin Pitamundo sa porgadaan nga Dios Mataro. Atong niyatag kaniya ang 5 minutos aron sa pagkapagutan na kini atong makaiksunan nga nakaroon na nambong sa Batikos Mato dini sa Plaza Indonesia live sa DYRB 5.40 na muna dial sa inyong radio. Atong pabalik ng pamunaro de Casa nga ugmang kung sunod Domingo mo sur si Ernesto Adolfo sa iyang paruganan nga ang tanang reliyon tinukod lamang og tao. Mao kana ang atangan ninyo karong umabot Domingo, umadlaw at ang itanyo sa alas 8, alas 9 bidya sa alarma 5.40 og sa matagapon alas 4 maigala. Okay, ato tagadog 5 minutos, si Rudy Rekasa, humanismo may gala din, iyang i-deny, iyang pamay opinion, kagulingon ng programan Rudy Rekasa sa humanism. Dagang salamat, pag-usap, Brother Dan Cuntas, o sa tanan na itong kaiksunan, kumuspon ko, maayong hapon ka na itong tanan. Klaro na kayo mga kaiksunan, nga kining Diyos, naagin iyang pagkadautan. Sumagod mga kaiksunan, naghimo siya o tao mga kaiksunan. Dautan yun, wa makumpleto. Awa ko ng tao, niingon siya nga, ayaw ninyo uspa ang akong gibuhat. Dili niya ipausap ang tao ngayang gibuhat. Sus, ang mga tao mga kaiksunan, kay patuli man yun. Kay ang ngayang gibuhat ng tao, peace out man. Di ba, ipatuli man yun. Kabantay mo na, ngay patuli ko sa ginikanan. Nga nung uspon man yun sa mga tao. Kay kining Diyos lagi, dautan kinindaan. Daan ang dautan, di kumplito. Di ka mumuhi mo. O niya ito, mga kaisonan, klaro kay niya ang Diyos. Dautan yun eh. Kay nagsugo man ang Diyos. Amos 4.4. Basahon ninyong Biblia. Amos 4.4, nagingon ang Diyos, pagpakasala ka mo, kutob sa inyong mahimo, kung gusto ninyo. Di ala sa siya, kung ninyo lang ang gusto. Sugo kaya po niya. Di ko masagana, may kondisyon. Pagpakasala ka mo, sa inyong sa kutob sa inyong gusto. Oh, mao masingot Ginoo. Sa tuwing pa nagsugod yun ang Diyos og dautan. Og di ka mo sugod, ang maayo gapon ka. Dipindi naman na, na idautan na ang Ginoong maayo. Kining Diyos na agin niya ang pagkadautan. Nya, ningon din ang Diyos mga kaiksunan. Ako ragoy mupatay. Deuteronomio 32:39. Ningon siya ni angkon siya. Ako ray mupatay, wa gilain. Sino ang kaanas? Sa tuwing pa kining niya, wa gini makapatay. Kaya giangkon mas Diyos. Ako ray mo patay, way lain. Ningon ang Diyos. Deuteronomio 32:39. Nya usa ra may Diyos. Nya da maayo din ning makapatay ka. Ang yawa inon gingog da utang wad yung kapatay. Nabali na tingay ni. Wa ka ni man bali mga kaigsunan. May kay sila musulti kay na kuno makapatay ka da utan. Ang yawa wang kapatay ingon na da utan. Na unsa man na inyong utok intaw di na mao. Ang nakapatay da utang gina siya. Ang namakak da utang gina. Ang Diyos daghan man kay gibakak. Kibaw ka ng Biblia, kining Diyos, mimbro manisa ng biruan manibakakon sa, kay kamao manisa tanan, walay dili mahimo sa Diyos. Sa yunan ka anak, ang tanan di ang mahimo. Na maingon lang mo nga, di kuno ka mao mamakak ang Diyos. Ayaw ba kunang di ka mao mamakak, wa makay dili mahimo niya, ang tanan iya mang mahimo. Nya kung pamakak, di na nung ka mao. Di na maayo. Ningon mo, maikay mo, ang tanan mahimo sa Diyos, bisan unsa mahimo. Sa kamao ng mamakak, ingon siya, dili brad, muna unsa magkakot sa'yo dito musulti. Dili day tanan, yung kamauan. Kaya di magkamamakak. Imposible sa kayo na inyong sulti, oy. May kayo mong maghambog dito nga, Brad, ang Ginoo, gamhanan kaayo, na makahimo na siya bata, imo, tiguang, ritso. Makahimo sa tagtiguang imo bata. Dili na mahimo, kaya ang balaos kinaiyan, gikas bata, inikatiguang, patay yun ka. Di ko na mahimo nga, muhangyo ka Ginoo nga, 81 imong edad, imo lang 18.
Ano yung mahimu eh? Magic na. Satod pa, magic na na. Kini yung Diyos, di ka na kamauan na mag-eksyonan. Labing prangka lang yung pagkasulti. Kaya kini lagi yung Diyos, ilang ingon nga, naaang duhaan eh. Tapos gusto binasyag dautan, gusto sa ginasyag matarong. Okay ko na. Pero kaya namin mga lun-lun yung dautan ang Diyos, pulos matarong, why nada na yung mag-eksyonan. Huwag pulos lang yung tarong, sus luoy kayo ng army. Luoy kayo ni ato mga kapulisan, mga nipi. Way bugas. Sus, way bugas, pulos na lang, usamay mong dadun. Magdala, kagbatuta, walay pusil. Pulos naman tarong, saan na niyong tarong? Imunang bunal-bunal. Sato pa, importante yun ang dautan, importante sa kanyang maayo. Yes. Busa ang Diyos yun, naghimo sa dautan, naghimo sa siyang maayo. Nagkang salamat, o may hapon. Okay, 2 minutes. Ano pa, 2 minutes? Oh. Nindol kayo mag-eksunan, kaya dapat na 2 minutes, wala yung moro. Okay. O niya to, kinilaging Biblia, mga ugimo ginang susihon pag-ayo, ang Diyos yun mismo, nagsugo yun, niangkon yun ang Diyos. Ningon ang Diyos, jutay ragyon ang malangit. Daghan kay maimpirno. Ingong yung Diyos. Sa ator pa, sa ugan pa ni, ug insurance pa ni, ang Diyos gamay na kay nakabig, ang yawa, purting daghana. Lupig ang Diyos kinabigay tao, wapag ay kasulting yawa. Nakinin Diyos daghan pagahinti, nagagpastor, nagagay ministro, nagagahinti ang Diyos. Pero unsay na dahil Diyos, jutay, lagi na langit, banga kay manulti. O prangka-prangka na ba? Ang ilang ahinti, di ka mong manulti. Nanong jutay na mga langit. Naghan kayo na impirno. Ang yawa, huwag kayo kamusulti mayo. Kung musulti ng yawa, huruti kayo ng tangan. Kaya huwag kayo sulti yawa, naghan namang na impirno. Kung niya karun, ang jutay ang kuwan mga, jutay na kayo na langit. Kung si mission ang Diyos, hiningon ba ang Diyos nga? Jeremias 5:5, hiningon ang Diyos. Ang akong katawahan, mga kaigsunan, mga daotan. Busa kay dautan na kong katawhan, ang katawhan sa yawa mo'y mga matarong. Daghan salamat o may hapon. Okay, mayong pagkaganit, pagkahatay, ang barbara ay runi kasa. Katong naglagot, Arimus Plaza, di siya, runi din. Okay, atong tiga na may gala, affirmative side, sa iya pong lunod, baruganan, timaw, o ga, maingon na to, hapsay po, nga manulti, bao si Alvin Pitamondo. Atong pinaon, ang iya pong pamayag, sa baruganan, runi kasa, tubag, ingon ba sa kong lingon niyang opinion. Daghang salamat sa Dani Gugtas ug Pedro de Rakasa. Nindot kay mga gipamahayag ni Pedro de Rakasa. Pero kung atog yung aninaon, pagkadaghan gyud kay buslot, murag sa tanan ni penulti wag iusang gusto. Ato maugpal nga ang Dios matarong ug siya may nasayop. Panalita ningon siya ganina nga gamay ra kunong malangit. Usa na kada kung baka kay umli surudi makasud sa langit. Atong tuhan katong nakasud sa langit sa nuwan ba sa nuwan ebanghelista nga nakita na nito sa langit. Pinadayag si Tinoy B. Pinadayag si Tinoy B. Sayas katusutso. Kadaghan kang panunos katawan. Dili mahihap. Dito tubangan sa tulunan sa Diyos sa langit. Gikan sa tanang kalasuran, kaliwatan. Maragwa ito'y labot sa rudik, hindi masagot sa malangit. Kaumpan nila, o maapil na ito na ganggang na kukingi up. Manang mas magatubat sa palang kasulatan. Nga nagtudlo ka nagtos kamaturan, o dili ka makakan. Unya, miingon siya din ay migamit siya nga Deuteronomy 22:39, o Isaiah 45:7, ibalik-balik niya. Rato na naman ang natubag sa takong kasayon. Nga, nangot dito mag mga isang husto ng Diyos, kanyang masagyes. Pagin ako, di ba husto ba, Valdodi? Nga ang tag-iyas, kinabuhi nga maong Diyos. Kung bawiun ang kinabuhi, siya may dunay katungod. Husto man ang gibuhat, iyon sa Diyos. Yes, ay ko na. Nanamuso ang Diyos. Kaya kung may usag no, madili na matanong kay pananglitan ko lang iyang mga kamtangan niya ron. Kung iyang kuha o pagbalik, kung gikan akong gikuha, di tayo matanong nga iyong bawiun. Matanong din nga bawiun. Manang may usag Diyos. Nalibuhon ko nga nung kasabak-sabak po, sikat tungkol niya pagsabak-sabak, ang mayroon masagis. Sunod nga mas niya itong susunodin. Nga, langutan ako, Isaiah 45:7. Nakasabot ka ba? Kailang iyon sa Diyos nga nagbuhat sa matarong, nagbuhat sa dautan, kailang pulong, nagbuhat ng dautan, nakasabot ko nun siya. Nga, langutan ako niya, nga sa sila 15:12, tao man ka, nga doon na magigay sa labutan, o kabubutong gawas. Paghimo ni mong dautan, pinagitugutan sa Diyos, nga mabuhat kang dautan, dili pa nga pagkamatarong niya sa Diyos kanimo, nga makabuhat kang dautan, nga makagawang ni isip robot, naingon na sa siya sa kabahigan, yes lang gihapon, sa kamamatarong niya ng Diyos, panangalawan, mayroon mo sa siya, mag-isa mo no, dapat na tamo, mutubag siya, basta nabitik lang siya sa kapamutan ha, mutubag siya sa takong kasayon nga no, kaya naingon siya no, dili matarong ang Diyos, dautan ng Diyos, naingon mo sa yes, matapas siya na po sabak-sabak, sa yung baruganan, nga matarong ganda ang Diyos. Nga, dagay sa mga bersikulo, gigamit sa niya ning teksto sa Amos 5, nga mingon ko ng Diyos, pagbuhat mo pagpakasala. Ibalik-balik ko na tubag, Lamentasyon ni Stress, 34:7. Ang Diyos, tungod kay girespetahan man sa Diyos, sa atong kabubutong gawas, noon nga naan nirudig na itong tanan,
mo nang miingon ang Diyos niya na, kulat pamulong na, di pa sabot na sugo na sa Diyos. Kaya sugo sa Diyos, kung makasalak ka, malaglag ka. Si Adan, gingnan niya sa Diyos Christ. Sa adlaw nga mukhaon kanini, mamatay ka kayo. Niyawang sa kasabot nga, katulong mong siya, wang yawa may namakak. Kaya kamatayan, kisgutan nito, dili dahil kamatayan nga lawas nun. Kung dili kamatayon sa pagkabugto sa relasyon ni Adan ug Eva nga tos Diyos. Kailang kinabuhi sa maya, grasya sa Diyos ba? Roma 3:23, niyo sa Pablo, kayang tanan nakasala o nakabsan sa grasya at himaya sa Diyos. Ngunit namatay sila sa ilang kalag, Epeso 2:1-3, namatay ka mo sa inyong kalag tungkol sa inyong pagpakasala. Nasro niyo, huwag kasabot. Huwag nang nailag siya, huwag. Palayon sa pagbuhat, huwag pa. Dili matalog pagpakasala, kaya okay rin ko nalang pagibuhat ng sala. Dili pagkamatalog, kaya di sa musugot. O sunod sa sugo sa Diyos ng mga matalong, busa, madayag na lang kini Rudy, ang padulungan nini kaya di magiging gusto langit at doon ginisalina wakalayo ka sopre itambog nito mga wala pagtuo masinupakon sa sugo sa Diyos o dili mo tuo sa Diyos na dyan sa butang sa balang kasulatan nga ang pagtuo sa tao nga wala Diyos kasulat ni Hope sama sa lawa-lawa 2 minutes wagi kapuslanan unya sa Psalms 14:1 ang tao nga maingon wala Diyos bisan maingon ka nga dili matarong o Diyos. Nagsulti kag kabuangan o kabakakan sa mga galingon. Na Psalms 9:17, ang daotan o gunahuna, na laglag ka sa kagalingon niyang panghukom. Munang imong sayup nga baruganan ba doon? Muna na makalaglag niyo? Ay, basula niya, Diyos, kung malaglag ka! Muna na yung kamaturan. Kung kita makahimot ang sala, at silutan ta sa Diyos atong sala, dili mabasa ng Diyos. Nga naman, kita may naghimo. Kaya doon natin gawas nung nakabubuton. Mano kung malaglag na sa tumbuhat na sila, dili ang Diyos mabasol. Kaya matarong ang Diyos. Wa na manigar. Psalm 7:11, Diyos matarong. Pinadayag 15:3-4, ang Diyos balaanog matarong. Matarong tanang pag-agi, pag-agi, paghukum. Unya, dito naman sa 32:29, matarong sa siya. Kaya siya tagyas kinabuhi, siya pinaghatag sa kinabuhi. Kaya paghatag sa kinabuhi, sa brododig ang yawa, makahatag mo ang kinabuhi. Mureklamo siya nga daotan ko ng Diyos kayo mapatay. Pero mamay tagiya ang Diyos. Pero yawa, tagiya ba kinabuhi, makahatag pa sa'yo. Oh, dili kahatag kinabuhi. So matanong ang Diyos, ang yawa may daotan. Gali huwalot sa 44. Ang yawa may aman sa bakat. Gilan ang wala itong ginikanan. Roma 5:12, gikan ka na kay iba. Nasunod ang kasalanan o kabakakan. Manakita po ng surudi, mamatay sa tungkol sa sala. Nga, ang kalisod ni Rudy, mga kasunan. Huwag may solusyon siya. Nagdebate mi dito sa Bumbo Radio nga ang inyo baruganan ni Manisim di man mo to pagkabanaw unsa may solusyon ninyo sa kamatayon ug sakit nga mahag mawag tang mi tani kalibutan na di man mo to pagkabanaw way pagkabanaw way solusyon mga matay lang tan tanaw pagkabanaw pag di malas wala klaro ang di malas kay wala di na lang gutom kay usa lang kami noto nya busaron ang open forum daghang salamat ibad dali kog tas ako ang amigo sa Badro de Casa Brad Jeffrey Kaliosa. Og kaninyo mga nagsunod sa Rio Erbi og dinhi sa Plaza de Prensa. Daghang salamat og may hapon kana tong tanan. Balay, balay, balay. Mga ngingi kagato mga debatero karong oras sa kila adlaw nga Domingo, din ato gyon gituyo nga pag-aris Plaza de Prensa, connect nato sa ato studio, din inyo dulungog diha sa inyo sa tag sa kapanimalay ang mga panggiitang debatedor. Kung gusto mo may pirno, pangita Rudy. Kung gusto mo malangit, pangitaan ninyo si Alvin. Kita mo, kita mo, di ba? Okay, Rudy, may gala. Kung matod pa niya, kung ato sa pirno, why problema? Ano man, amigo sa Stanas. Okay, ato na tagaan, may gala ang ato karong mga kaubanan nila. Sa gusto mo, tanan ni Duha nga nagdibati sa tima nga nagluhan nga ang Diyos matarong. Samtang kinina yung rikasa nga dili ka natinood nga ang Diyos matarong kaya ang Diyos dautan para kaniya. Ato ang tagaan niya katong nga mga tanah, linya lang, wala ka rin usah. Nagpanikan, may gala. Kisa kayo mga tanah ni? Doon ni Brad. Kisa yung ano, Brad? Aray, Brad. Aray, Brad. Okay, aray, video, video. Okay, aray mga tanah, linya lang, pikas mga gala. Okay, kisa yung ano, Brad? Aray, Brad. Okay, sige. Mga tanah lang ko ni Brad Alvin. Ang baruganan ni Brad Alvin o ni Brad Rudy Ricasa. Ni Brad Rudy, positive-negative lang. Nga, doon ay gitinaw niya nga ang tinubdan sa tanan nga maayo og daotan ang Dios gyud. Pero di, ang Dios nga tinubdan sa maayo daotan tarong gyud. Mo nay imo kuya Rudy. Sigon sa akong nadunggan. Okay. Samtang ang Christian, ang Kristohanon, pareha ni Brad Alvin, di gyud niya madawat sab ang kanang Dios daotan. Oh. Pero in reality nang mangutan na karon Brad Alvin, sincere ni pangutan na gusto na kong ipatunaw sa publiko. Kinsa may nagbutang
og kadautan sa tao kay makabuhat bisig dautan. Mangutan na rin ko kay tarong man ingong Biblia, ani akaron kini lamang ang butang na hinsusihan ko nga ang tao gihimo nga tarong sa Dios. Way wa magbuhat ang Dios og dautan. Apan siya nagapangita og daghan nga mga paglalang mo nang kadautan. Ang pangutan na ron ako, kinsa may nagbutang og kadautan sa tao nga makabuhat man siya kadautan? Kung tarong ang tao, ngano makabuhat siya kadautan? Okay. Oh, sige, sige, sige. Ipatinaw lang ba? Nindot ka pangutan na ni Brad Ray, Brad Ray to. Oh. Oh, ang tubag na to, nga ako na lang gikutlo kanila sa Sirak 15:12-14. Ang Diyos mo may muot, huwag kit magsugo sa tao nga magbuhat og pagkadautan o sala. Ang maayo gihatag sa Dios sa gasa nga tus tao, o ang gasa sa kabubuton nga gawas nun. Freedom of the will. No kay di tarubot nga gaungan tas Dios mo nay dautan. Kung puro na lang yun natubuhaton matarong nga wala lang yun takabaloon sa dautan. Pero kay doon na tayo kabubuton gawas nun, mauna ang gasa sa Dios. Diyan ako tubang Dios sa gasa. Pero paggamit ako sa gasa, ingon ang Dios, makahimo ka pagpili, mubuhat og dautan, buhat kag matarong. Naa kanimo. Sa to pa, why nagbutang dito ang Dios og kadautan sa tao? Kun ang tao mismo naghimo kadautan og nagpili kadautan, dili ang Dios pasanginlan, kundi ikaw nga makasasala nga wa matuman sa sugo sa Dios. Hello. Pero isa, ala pa kay bawa. Kato mo hikap sa kong cellphone, ayaw ginhikapan yung kipad. Kaya pagbapawang ako programa, bantay lang. Okay yun? Bantay ko yung hikap, alis kilin lang kayo. Nagkapawang, nagkapindot niyan eh, makita ko ta, patay. Okay? Kasapan, hindi asigwan. Hello, hello. Lati nombre, no? Sakop niya po si Epe, then kisa kayo pumunta nun yun eh. Okay, si Efren, de la Piña, may ka. Raka niya. Sir, malang kumitong kumiti sa Catholic Catechism. Ah, okay. Tegang salamat, Brad. Albing kita mundok kog si Brad dari Kugtas ang license KBP sa DYRB. Kog sa itong mga suking tribunal si Brad Roger Caminero ni tawag yun nga namati ron sa Argao, yung mga amigo Brad Albin. Matur pa niyo mo, Brad Rudy, rekasa nga ang yawa mo'y matarong. Siyempre kaya ang Diyos, imo mangibo silang dautan. O niya, laro kayo, i-premise ko sa 2B3C size. Ang Diyos dalay ko nga matarong ang Ginoo. Determinado 32:4. So matarong ang Ginoo. Mga tanan, Brad Rudy Garza, kay biblical man imo ha. Kapasa ba ang yawa matarong siya? Sumala sa bersikulo sa Biblia, litra po litra. Wagi litra po litra nga mabasa. Pero may nausa, wagi litra pero naay masabot. Ano man, namang yung masabot. Ningong kong yawa, awa lang yawa, pag-ingos Ginoo, o yawa, pahawa. Nihawa am sa dayon, di puta ni ning yawa. Simple kayo. Nahadlok yung yawa, brother. Salamat yung patron. Simple kayo na. Madirin true sa tanah sa Latin. Masalong doon. Masalong doon. Sa to ba, inong yantong sa kamina sa New Army? Ngayon, why litra po litra ang yawa matarong? Ngayon, masabot. Niya, kining imong pagsabot. Sumala. Sa Biblia, gini. Baka pakita ka, gibiling sa versikulo ng Biblia. Ang pagsabot, ang yawa. Matarong yun sa imong pagsabot. Tukma yun. Sa versikulo ang portat. Matarong kayo laging yawa, mga kaiksunan. Wag yun magsupak-supak sa Ginoo. Ipangita ko nung yawa, musupak ka ng Ginoo. Wag yun yung magsupak-supak. Pautan kayo ni. Kamuray mas sinupak ko sa Ginoo. Kamu mo'y dautan. Bakit yung musukol? Efren de la Piña. Efren de la Piña, may gala. Ngato, Burgara, Rudy Casa. Matod pa na mo, Rudy Casa, ang yawa, wag yung magsupak-supak. Kuna ako'y mabasa sa Biblia na ang yawa, sukan pa si sinugdan mo sa pakong yawa magdapig sa kamatura. Wala lagi. 44. Laro kayo. Mabasa niya. Amahan sa tanang bakat. O niya, muning yawa. Laro kayo na Rudy Gracasa. Nga ni supak yun sa Dios. Masabi ko di siya mabasa niya mo. Ato ito pagod. Delivery from memory. Hindi kailang basahong kayo ni Murray sana. Sirat. Tentang yung Biros. O niya, pangutana. Na may mabasa. Kung i-memorize ko na ito. Uyun ka nga, namakata pa rin doon okay. Atong tubagon mga kaiksunan, tinuod pita na nahimutan na diha, pero dili kang kapuy pa rin, ang yawa mamumuno sukal sa sinugdan. Pasangil mo yung tao na. May basahay kong yawa nakabuno, bisag pila lang katao, sa kabuok tao, may kipatay yawa.
Masay ko, nakapag-pray ba ba? Ngayon, ang Ginoo ang kapatay na, may giyang ipatay. O, di klarong nakapatay ang Ginoo. Ikaw niya yung unang bunong siyawa, di. Okay. Isa ba yung mga tara niya? Isa ka mo. Ako. Okay, wala yung mga tara? Ako. O, siyempre, mga tara. Okay, siyempre, Kiliusa. Mga tara siya, may gala. O, nagdaalis yung kamera, may gala, siyempre, Kiliusa. Siyempre, Kiliusa, may abogado, pagtuong katoliko, konsepte. Kaya manalapan nila sa pagtuong katoliko. At ang hiyata, kaniya, ang tatipo sa telepono, may gala, para madungo kayo pagkunta na. Go ahead! Jeffrey Kiliusa. Maanay, kwakom niko. Akin akong pangunta na, ipanungon ko na ingat ni Brad Rudy, kaya nag-ingon kong Biblia. Nangunta na ang usa ka ulitaw, nga, maayong magtutudlo. Ato pa, ang Ginoo yung gignan. Kanya, miingon ang Ginoo, usaray maayo ang Diyos. Klaro kayo na ang atong Ginoo Hesus Kristo nagtudlong ang Diyos, ang Diyos, usaray maayo ang Diyos. Ang pangutana, mituo ba kani? Mituo ba kani? Atong klarohon, kinsa may kipangutana, niingon man siya, si Hesus Kristo, gignan nga. Ang pangutana, mituo ba kani? Nga, niingon si Kristo, nga usaray maayo ang Diyos po ba kana? Ay lang ikap sa ko silpon. Malangin nito. Mituo ka ba? Aba, klaro, tupag mo. Tupag mo na tayo premis. Tupag na tayo. Tinuon mo na. Si Hesus Kristo, niang kung si Hesus Kristo, dili siya maayo. Ang Diyos may maayo, yung amahan. Sa ito ba, dautan ni Kristo? Ano ba, kay usaray may maayo? Nangalang yung magkangayaw ang maayo saan? Tumaday ni sila. Katong imong ibasa. Katong sa kwanto. Sa uwan. Nakilo na maayo ang Diyos dito. Tinuon mo na. Maayo. Naam sa ikon. Siya Biblia nga maayos ang yawa tungkol siyang binuatan. Klaro na. Huwag ka mamayo. Klaro na kayo. Kaduha na ay mayo. Okay, kisa pa yung live mo ko tala niya. Dari sa ato ng tagal-bagal, gilimutan ta sa tagal kayo mga kaiksuda na to. Balik na to.